Ug tinuod ka nga Kristohanon, dili ka gayud mag-portrait niya ng Halloween karon. Dili ka magpakita sa imong dagway nga sama sa dagway sa demonyo. Tungod kay gibuhat kita sama sa dagway sa Dios, dili sama sa demonyo. Maong kung tinuod ka nga Kristohanon, dili nimo ipakita ang imong dagway sama sa dagway sa demonyo. Kung dili ipakita nimo ang imong dagway sama sa dagway sa Dios. We are the light of the world. Atong ipadanag atong kahayag. Ipakita nato ang Dios sa atong kinabuhi. Atong i-portrait ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga makita ngadto sa uban nga ang Dios lang gayon ang atong alagaran. Siya ang atong gamhanan nga Dios. Atong ipakita ang Ginoo sa atong mga kinabuhi ug dili ang dagway sa demonyo. Busa kung tinuod ka nga Kristohanon, ayaw pagmaskara sama sa maskara nga gigamit sa demonyo. Ayaw pagmaskara sama sa dagway sa demonyo. Kung dili gamita ang dagway sa Dios, ipadanag ang kahayag sa Dios diha sa imong kinabuhi. Mateo 5 versikulo 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Ipakita ang Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay kita ang kahayag sa kalibutan. Kita ang katawhan sa Dios. Atong isangyaw ipadayag ang mga pulong sa Dios, isip kahayag, isip katawan sa Dios. Og dili nato ipakita ang mga buhat sa demonyo, kundi ang pagkamaayo o ang pagkadako sa gugma sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.